Ako si Buyet. Ginaingon, nalipay ko nga nahimo taka nga akong asa. Buutan pa gyud. Apan ang nakasa, ako. Kay nagtintal ko sa pagbalik sa babae nga mo ay nahimong inahan sa una kong anak. Mao kaning nitabo sa kong kinabuhi nga dili gid ako mahimong may kalimtan. Igo na sa imong paghilak. Ipaunsa pa man na nimo. Gipalarga man ang imong uyab nga mapdos na sa imong anak. Tuan naman kinis Manila. Walang gusto siyang nilikanan nga magkabuwag mi. Kay wa pa akong kumatrabaho pa. Kung ako pa ikaw, no, pangitag trabaho. Ug kung makatrabaho ka na, pangita og laing babae nga imong pakaslan. Ayaw na paghandom pa atong Jila. Kay gipalayo na siya sa iyang ginikanan. Kwarta? Opa. Unang adlaw ni nga nakadawa ko sa konsuldo. Dawata pa. Ay na lang kung hatagin, nak. Tiguman na lang na. Aron kung makauyab ka na og maminyo, doon na kay tinigom. Okay ra ko eh. May pensyon man ko. Unya, doon na sa ko'y madawat nga senior kada buwan. Dalipay kay ko pa nga nakitag trabaho dayon ko. O abab minimum pa nga ako sildo. O gabay mo pa. May babae na ko nga nauna-una ang kapakaslan. Akong panguyaban. Ay, salamat. Kay may babae ka na gyud nga papanguyaban. Malimta na gyud nimo na sa hingpits Jila. Katunos Jila pa. Dili ko malimot niya. Kay mabdos man sa una na mong anak. Gani, nining kayo na nanganak na gitingali ron. Pagod. Kanang babae nga imong panguyaban karon. Kinsa o tagadiin man na. Tagaasa man na siya, ha? Silingan rasan nilang Jila pa. Gani, amiga pa silang duha. Dili ginon sila suod nga amiga pa. Ay, mura gidangat. Silingan ug amiga rin sila sa babae nga imong napamamdusan. Doon ang gusto nga sityo nga ipoy ani Nicole. Gusto mo na kumayama ba? Oo na, dako din ang posibilidad na iya kong sugton. Kung sugton ako niya, kung lang pa, pakaslan ko lang siya. Gusto na ko nga magminyo mi nga malimtan ko yun sa hingpit si Jila. Salamat. Dagan salamat dahi. Nagisugutan ko ni mo, Nicole. Kay dugay naman kung nakagusto po ni mo. Pero si Jela la imong ipanguyapan. Ay na sa giskuti. Di na ko gustong maghandom pa niya. Nahibaw kong hangtod karon yet. Si Jela paghapon ang imong gimahal. Karon mga tanak ko. Unsa kaya kung kasiguruhan nga maako ka na sa himpit, ha? Nicole? Mo na ako gikabalakan. Ug mahadlo ko nga kalito niya siya nga mutunga. Ug masumpayan ang naputol ninyong relasyon. Magunsa naman lang unya ko. Day, aron may muta na imuna-una, no? Kaning papokus nga akong atensyon ba? Diyan ni mo. Magpakasalta sa labing madaling panahon, Day. Unsa? Kasal? Magpakasalta? I love you. Maglisod ko bangon tong. Sakit kang pamati na ko sa kong lawas. Anyara ko bangon, ha?
Ngul-ngul pa man kay nga kung kuan, agay. Sige, day. Higda lang sa ha. Higda lang sa una din ha. Kay mag-andam ko sa atong pagkaon. Kaon unya ta ha. Sige, higdag balik tayo ha. Okay. Tirol ka, Parts Nindo? Nabalik sa dapit si Jila? Oo. May bata siya na? May bata. Klaro kay mong anak. Ay, klaro kay bay. Ang bata ang lalaki mong anak ay luwat kay ni mong mata. Ni ano na siya? Huwag ang among anak. Sila raw Parts, samot ka gwapa oy. Daghan kay galawa. Alahas lawas ba? Ha? Kay, sabi na yung taon, usa ka negosyante ni Gila ron. Dili gina mo pahanbay nga magkadayon. Kay minyo Guol, may nung tabi istorya ta ni lipay ta ron. So mo kaway. Malipay ang napita kay. Ikaw lipay ha? Guol ko. Minyo naman ko siyang amiga nga si Nicole. Adi ay. Ikaw mga tanda ko niya mo. Makakam lipay. Kung magkita mo niya doon ka ng Jerjer. Malipay ka! Ha? Oh, mabalibar ko, Parts. Kaya minyo na ko. May asawa na ko. Ugmabdos na si Nicole. Mag-uul mo no. Sige ko pangago na. Di ka ha? Di ka Jerjer di ha? Sige. Ako'y mo yab Jila ha? Ang konsugton ko yab. Jerjero. May tama si ginawab. Ayaw. Tayo gini ha? Ayaw. Ayaw. Gusto mo ka, uy? Pagitagi mo. Ay, ginap din si Jila. Wala na, bida. Hadlok mo lagi ka. Biray, balik si Jila. Nung sama ka, oy. Klaro kay ikay gipangitaan, ha? Tilis kumuyab tao na, oy. Sukod na to ako. Di na malipay na ako. Kay murar man tao ni 25 tabos ding ako ng ibo. Dako pa mas pisong karaan. Murag katong 5 nga gold. Grabe kayo. Mao na gipangita o gibalikan ni Jila dihan mo. Magkikita ka karon sa maong babae? Opa, kay gusto kong mutanaw sa among anak. Katiki ko, do. Ha? Bata gyud ka ha? Dili ka ha ang agianan sa bata? Gusto lang kong makikita niya pa. Usa na mo ka anak. Ningigayo na pa. Bisag usa lang. Makikita ko niya. Basta ha, usa ka higayon ra gyud ha. Kay luoy ang imong asawa nga grabe kabuutan. Basta mao na to ha. Usa ka higayon ra gyud. Sige, lakaw na. Aron makabalik ka dayon. Sige ba? Arin ako. Basta usa ka higayon ra gyud ha. Aba? Ambing sa imong lakaw do. Og manghinaot ko nga dili ka masakpan sa imong asawa. Ay, mulakaw pud ko. Muadtupod ko sa akong kabit. Kini, magdali ko. Nata, Dong Boyet. Di ang tatungod sa motel. Datuan na ni mo dayo eh. Na, may kagalingon naman kang auto. Oo, pero haw ang paghihapon ng akong kinabuhi. Kay ikaw akong gipangandoy nga makauban pagbalik sa kama, Boyet. Humuta ni mo dayo eh. Tala na. Naog na ta sa auto. Tala tayo, Dong Boyet. Napikot balik ni mo rin. Napikot nagbalik kay wala ang lalaki nga nakahilapot na. Ikaw ra. Medyo nidako na kamay papanganak ko sa itong anak. Habit ako. Atapa. Habit ako. Habit na. Habit ako. Habit ako. Udto may nga mi-check is Jilas Motel o gabi ilmin nguli ng gawas ni ini. Apan bisan pa man nga may nitabo na mo sa una kong uyab. Apan di ko gusto nga biyaan kong akong asawa. Kay love ko na kaayron si Nicole, ang buutan kong asawa. Love ko na ang akong asawa.
Mga ito mga kasama ang kaagi ni Buyet, dinining tulumanon. What's the style? Love ko na nga akong asawa is style.